pangunahan mismo ni Coast Guard Station Davao Oriental Station Commander Lieutenant Junior Grade Juwaski A. Sarsa, Philippine Coast Guard ang mga kawani niini sa pagtambong sa ika-162 nga katuigang pagsaulog sa Andres Bonifacio Day nga gipahigayon sa Bonifacio Monument, Capitol Hills, Barangay Central, City of Mati. Kiniisip kabahin sa mga modernong frontliners sa maritime safety, law enforcement o humanitarian response. Gipakita sa mga personahe sa Philippine Coast Guard ang espiritu sa kabayanihan susama sa gibarugan o gipakita ni Bonifacio sa unang panahon. Dugang paniini ang maong pagsaulog naghatag og dugang nga pagpalig-on sa mensahe nga gibitbit sa maong komemorasyon nga ang pagpanalipod sa nasod dili lamang mahitabo pinaagi sa mga maritime frontliners apan lakip usab sa paghatag o gikinahanglang pagpasidungog sa atong kasaysayan, pagpalig-on sa bugko sa komunidad ug ang mapadayon ang kadasig sa umaabot nga henerasyon. Ang naasoy nga seremonya gipanguluhan mismo ni Davao Oriental Vice Governor Maria Glenda Rabat Gaita nga nirepresentar sa panggamahanang probinsyal sa Davao Oriental, kinuyugan ni City of Mati Vice Mayor Enzo Rabat nga maoy ni tindog nga representante ni Mati City Mayor Joel Mayo si Almario nga naa karon sa kauluhan alang sa usa ka good governance tour aron makakudlo og mga nindot og gikinahanglan nga mga dugang pagtulunan aron nga mas mabalig-on pa ang best practices sa syudad sa Mati. Hinuon sa iyang mensahe gipaabot ni Lieutenant Junior Grade Sarsa nga ang Coast Guard Station Davao Oriental subay sa direksyon sa Coast Guard District Southeastern Mindanao ubos sa pamunuan ni Commander Philips Y. Soria, Philippine Coast Guard mupasalig sa ilang pagpadayong kaisog, integridad og tinudanay nga pagpanerbisyo samtang gibitbit niini ang mga prinsipyo nga nagpaluyo sa mga maisugon nga pakigbisog og hingpit nga pagsakripisyo ni Gat Andres Bonifacio alang sa kagawasan sa nasod Pilipinas. Si Andres Bonifacio na ilang amahan sa Rebolusyong Pilipino ug maoy nagtukod sa katipunan usa ka armadong pag-alsa batok sa kolonyal nga pagmando sa nasod Espanya kaniadtong 1892 ug ang mga unang miyembro niini maoy nagsugod sa Rebolusyong Pilipino kaniadtong 1896. Si Andres Bonifacio na ilang amahan sa Rebolusyong Pilipino ug maoy nagtukod sa katipunan usa ka revolusyonaryong katilingban nga nanguna sa armadong pag-alsa batok sa kolonyal nga pagmando sa nasod Espanya kaniadtong 1892 ug ang mga unang miyembro niini maoy nagsugod sa Rebolusyong Pilipino kaniadtong 1896. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati. Para sa nagahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si Katropang Vicente Pichon IV, XFM News.